Hi guys, kare. Hi guys. Hi sa bahay sa guys. Hi guys. Guys. Nag-dance ko guys. Good morning, good morning, good morning, good morning ang tanan. So kumusta ang tanan? I hope na okay ang tanan karon is another blessing ang ating tanggapin ngayon sa araw na ito. So lain usab nga adlaw no ang giabot sa atong kinabuhi. So lain usab nga adlaw so dapat magpasalamat kita sa Ginoo nga gitagaan usab ta niya sa lain usab nga adlaw ug gitagaan ta niya nga gipamata pa ta niya karon nga adlaw charis bitaw oy. So dapat lang bitaw gyud kada adlaw magpasalamat kita sa Ginoo. Lain na pud ni nga vlog ang akong buhaton karon. So lain na vlog ang akong maganap karon. So karon di ay is 21 of January 2024. So adlaw karon nga Domingo. So mag-blessing karon sa kuan karon Senior Santo Niño. So sinulog ta karon no sinulog mag-celebrate ta karon sa sinulog sa Senior Santo Niño. So diri sa amo every year ginamo ang among Senior Santo Niño gapablisingan. So nagplano mi nga magsimba mi karon kay pablising mi sa amo ang ninyo dayon uban mi sa among ganap for today. So magikay di ay mi karon kay mga ligo mi kuan dayon mi sa naday ni hikay nga gamay. Nami hikay nga gamay no kay every year gina nga among buhaton sa amo ang ninyo kay murag amo na bitaw siyang naanad nami ba mga ingana among buhaton sa amo ang ninyo siyang kuanon kada tuig kanay mi manok. So ako ipakita sa inyo kung say among kuan karon ganap. Sayo pa man guys, so magigay sa mi sa among handa. So si Dodong naghinlo siya sa manok. Sing busy si Dodong pag hinlo sa manok. So ako ning isa hinluan di daner ko maghinlo. Maghinlo din mig manok o banin sa paghinlo sa manok. Ama isa ana. So, tulo din ni ka manok among giihaw. So karon is padulong misa sapa kay maligo nami. Then dito pud mo hinloan ang manok. Ha? Maligo ra. Magsimba ba kuno? Ay magsimba? Oh. Na. Hoy tokyala ni agpas kay lubik. Tokyala. Padulong din sapa mga ligo ning din manginlo mig manok dito may maginlo sa manok ng gihaw ni Dodong. Diya din simba. Minay na kayo ang sapa. Agoy. Nagambak goals mo din ambak. Ditilapan gani ang tubig. Abi nagdagat. So dire din ang maginloan ang manok sa sapa. So manok git na mo guys okay kuan. Dagan kisanan siya itlog. So amo din siyang gipalit ang manok. Duha ni kabuk sila. So napagi itlog nga kuan oh. Itlog ni gid siya. Wala pa lang siya gigawas. Dako ra bagasanan siya nga itlog. So dire din naginlo sa manok sa sapa kay dala na lang dahil ligo. Oh. Hoy. Gitilapan niya ang tubig abi niya dagat na di man parat. Bisade ni silay. So nakauli na mi gikan mi naligo. So, si Dodo among gibian dito kay naligo pa siya so kami naguna na mi kay maghikay pa mi. Magigis pa mi. Yun no na mga babae. Dagan party. Padulong na dami sa simbahan. Mana mig-ilis no, padulong namin sa simbahan so. Dali-dali na mi kay udto na gid siya gyud. Udto na gid siya guys. Sanay oras. Alas 9 pa man hinundog pa man hinon magsugod pero udto na gid siya. Padulong na dami no. Padulong namin sa simbahan. Live flat man. Kung saan ito ba? Pag sinulog mi sa amo ang ninyo karon, padulong namin sa simbahan. Lahat magani atong ilong nga. Lahat magani atong ilong nga kung mo rekarga. So red among t-shirt kay red among mini. Uniform is sa t-shirt. Uy, pangwan.
Naa. Si Jairus tago. Ito, mamahimo mga saksi ni Kristo dinis sa kalibutan nga manalipod mapakailap sa pagtuo. Kini ang ipangayo, pinaaga ni Kristo ang Ginoo. Nag-blessing di anak si Father sa mga bata. So pagkahuman anak pag-blessing sa mga bata, so ang ninyo na pod iyang blessingan din pagkahuman. Ay dayon magsinulog sa ninyo or isayaw ang ninyo nga katong na blessingan or gidala diha sa simbahan. So magsinulog dayon pagkahuman. Atiman sa mga kalim niya, kaya magdasot niya din doon na rin mag-atiman niya patuha sa mga atong imahin ng namin. Masig ulit ay lang yung Santo Niño. Matampo kita para sa pagkagat. Ang Ginoo mana kaninyo, Nalaos sa kanino. kung manalangin kayo ang Diyos na makabamang sa tanan, ang Amahan, Anak, o ang Espiritu Santo. Amen. Nahanad na ang Santo si Misa, dahil yung galing na hubungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Muna may simba sa ulit namin. Sila mo ninyo. Ulit namin. Para dali sa kuan kanang rila. Ayun, sakay ko. Nakauli na ang mga person. Hi mga guys. Kapak ng mama. Hi guys, welcome to my vlog. Dito tang blue yung suot. Nakauli na ang mga person. Hoy, agpas mo mga person, kay kahulog ang lubid na person. Bisig makaluklot ang kukunat. Shout dito ko sa Pit Senior. Pit Senior. Kaayo. Sa ulog. Grabe ka, Yung sa una kay ulan init to. ka, ayo, oh. Sige, ulan pag magkuan ge. Karon kay init. Di kaluyan ta sa ninyo nga mag-init siya kay wala na nga uga atong mga pante. Wala Maluoy uga ta atong mga pante. Tulog mo ti. Tanawa na buo na niya kung kapati sa dumaan dan. Mga good boy kami karon, good boy o good girl kay gikan sa simbahan. Correct. Atay, edit na Kaway-kaway mga person. Gagi pa kitan sa. Uy, gabi. Sa isa ka tuig, ka isa ra ma. Uy, wala man ginagyabihan. Ginagyabihan pilihan tanan. Yaglakad. Di ko naman na kay walay lak dito sa luyo. Sa isa ka tuig, ka isa ra mo simba murag panaad. Correct. Lupig pay panaad. Kaya mo sing mapasanto ninyo. Ay ra mo simba pag Simbang gabi isa sa ninyo. Simbang gabi. Ay atong simbang gabi nakasimba pamanmi ka isa. Ka isa na Rex da. Okay, isa na, 24. Ka isa ra pod. Sinulog.
May na lang murag na ipanaad. Gabi nami. Tong gabi bitaw tong gabi simang gabi. Mm. Nami ato. Tong Pasko ba gabi sa Pasko? Nami ato. Init ka Ay, ayo. pala may cycling. Ano ka? Yan ang isa mo ang muting tahanan. Kauli na so sa nay oras is alas 12 na. Alas 12 na. So, magkikay ko sa among paniud to. Ayun to, ata kalbang ikaw daw. Kay hindi kay may sa among paniud to. Nagduri sana Pag- sila oh. Kay charo kay nga fit ni Bayot. Pag picture playing, kauban sa ninyo playing. Girly Sige de. kayo. Diya de. Kauban mo sa ninyo. Sige na. Sa wakas, nahuman na gid ta sa atong pagluto sa ato ang menu charis dino. Dito sa man akong luto no. So karon magkuan nami, mag-prepare mi kay mga una pud mi. So kani siya is ako din siya ihatag sa amo ang silingan diya igagaw ni Dudong na luyo sa among balay. So ako ni hatag sa ila kay sa ilaha kani. So maghatag ko dito. Ato siya ihatag, ato siya ihatod. Nakasapatos man ka ah. Sige sapatos. Ay, so niarang ato ang naluto nga sudan. Natay pansit. Natay kuan kaning manok. Walay sili, dili siya halang. Sumura na akong sudan. Sunod tay luto. So ready na siya to eat. Ready to eat na mga guys. Kami susidod. Tuwan pa ni Dudong iyang mama. Ay mga unami. Tuwan pa ni Dudong iyang mama kay gikan ni mama naglabas. Pagawid, pagawid. Pagawid. Liya ba dagan kay ang luto niya, wala niya gihurot. Ay, Ay. Ilay nga ilay. apil na pa yun. Oy, dirin, gawin dirin. Kao na mo din iyo. Ay, may luto man, dagan luto man. Ay, may ma. Paint me a scene, city in color, the way that you see, the way you see it. Don't you wish that I could give you, I could give you everything. If you wanna run ahead, I'll meet you where the water meets the earth we cling to. If you wanna find the edge, I'll come too. I could run around this world all day with you. Weightless, floating through the day. Trust that I'll be okay. I'm happy alone, waiting for you. Wait until you realize sing it out like you want to, Dolly, like you're 17 and everything. Guys, nakatulog dahil ko no, wala ko nakatiwas sa akong vlog kaganina na human mi og kaon. Nakaman mi og kaon so nag story mi ginagmay. Dahil nagpa-order akong ate sa Shopee, wala ko nakapadayon sa akong vlog. Akong ate is nagpa-order sa Shopee na nagbati kong duka kaya murang kuan siguro ko nakatulog kagabi ay nakamata. Mga to alas 2 day sa kadlawon nagmata na ako alas 2 kadlawon kay nagluto man ta sa atong ginagmay nga negosyo. So nagmata na ako sa alas 2 so wala na ako nakabalik og katulog man ako og luto. And then nagsimba lagi mi kay kuan man sa ninyo. Kanang sana oy sinulog sa ninyo. Diri sa amot murag tanan man siguro. Sinulog sa ninyo. So nagsimba mi kaganina. And then wala ko nakabalik og katulog pag man among kaon, syempre nabusog, di ba? Nagbati og duka kay nabusog.
Pilipino talaga. Ito guys, ay ano, hindi na ako mabusog tang bati tagduka. Bitaw ay wala gid tarong tulog, so naghigda-higda ko, nakatulog ko. Unya pag mata na ako, wa na yung mga tao. Sila niya nanguli na daw sila. Labaw punto nakatulog. Higda-higda tug bangko pag kuan diya siya sa bangko, ako dinhi ko sa salong ni higda-higda nakatulog gihapon. Ako kabantay pag uli nila, nanguli na daw sila kay hapon na pod na maghikay man punto siya og kuan niya. Negosyo pod niya pareha man ni galuto og sudan. Nanguli na daw sila. Doon ako nakabantay. So, karon is manghipos sa atong nilabhan. Tsada ang kuan karon panahon karon kay wala siya nag-ulan. Ni datong last year nagsinulog kuan uwan ang sinulog atong last year. Karon wala siya uwan oh. Napura na ang uwan kay murag simana na nagsigig uwan na dinhi sa amoa. Naluoy na ang uwan kay wa na mi mga uga nga mga tipan. Wala na uga nga mga tipan bitaw. Dili na lang magtipan niya para way kuan, way kalas, charis. Bitaw ay joke lang oy. So napura na ang uwan, so init na pod siya. So among mga nilabhan, dagan kay ako nilabhan guys. Nadiya sa ibabaw oh. Nadiya sa ibabaw, so panghipuson ko na karon kanintras nga uga na siya. Panghipuson ko na. Ako mga wala ko na siya gipang gawas, wala ko na siya kana oh. Wala ko na siya gipang gawas kaganina kay murag mauga naman gina siya diya kay gamay naman lang kulang ana. Akong gibulad kaganina is mga hinanger na ako akong gipang kanaog, tumaon ni siya oh. Mao ni ako mga hinanger, akong nilabhan. So uga na siya. Nauga na siya, so panghipuson ko na siya karon. Dayon makapanglapog na ta sa atong mga sinilhig nga mga basura kay nauga na siya atong panglapugan. Si Dudong di ay nagduwa sa basketball. Tuwa si Dudong nagduwa basketball, di nagsag-ug pud to siya. So kami ani maghika-hika na pud mi ani. Ay magluto na pud mi dani unya. Naman na day ko panilhig nakapanglapog na ko. Kalinga ang gistanan murag na siya plano nga muuwan karon. Mag-uwan karon dagko akong singot. So man na day ko panilhig no nakapanglapog na ko. Gilapogan ako diretso kay pauwanon siya para ang ugang sagbot is makuan. Unsa na ay masunog ba kay ibong kagaon sa manok. So ako siyang gipanglapogan. So nakapanglapog na ko diha dapita. So ako na siyang gilapogan diha no. Panglapog na ta nakapanilig na ta ginagto ang dire na siligan na yapon ato dire. Unya nakapanglapog na pud ta dito dapit. Inda niya is napalo. Sada makapanglapog kay aron pod na makuan ang lamok ba maabog ang lamok. So atong gilapog-lapogan ginagmay atong mga basura karon kuan kanon sa naay. Ang mga lamok ba mga abog sad. Dagan kay lamok. Mayra po lang makapaaso-aso ta kay aron mga lamok mga dagan. Si Dodong dai wa pa nakauli gikan nagsag-og sa ning oras. Tulaan yung timpo guys, kawanon gid siya. Sana nag-enjoy mo sa ako ang mga mini vlog. Charis nag-enjoy. Hanggang sa muli nating pagkikita sa aking mga mini vlog. Dili na day ko taman sa ako ang vlog karon. Kay lagi hapon na siya, then usapod taas-taas na pod ang ato ang kuan. Ato ang content karon. Taas-taas na ang atong content, so akong nilaban na pa di oh. Unya ko na siya kuanon sa gabi hipuson. Kay maragi kapoy pagi kog panilhig. Mag-relax ata. Pila ka minutes, charis, pila ka minutes. Bitaw so dinira ko taman sa akong vlog karon no. So thank you for watching guys. Bye bye, God bless you all. Amping tang tanan, love you.